Chelsea, sa dili ko masugdan sa pagsaysay na akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit. Nga naguluhan, When I Look at You. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining siya ka babae nga taga Iscario, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Chelsea. Kadugay sa ako nakasakay, we. Malate na ko ini ron. Alas 8 ba akong klase? Hi, classmate. Di ba ako? Kay classmate ta sa usak subject. Ang kasalam, ang di ka malate. Kay tanan ako ni mo. Gumpa na kanya mong naong. Oh. Ma-extra kong helmet. Alam pa inarte. Classmate lang kita. Sakay na ba? Salamat sa ride, ha? Ron, ato si Ron. Bago pa mo ko nagsugod ang klase, mong di pa kita familiar na ito nga sa ato mga dagway, sa ato mga classmates. Pero ikaw, na-familiar na ka, Chelsea. Basta nga ano, nagibaw ko. Famous mo good. Basta mga gwapa. Sige ha. Gusto ko sa first subject. See you niya sa subject nga, classmate ha. See you. Classmate, di ay nako siya. Hindi pa mo ginako siya familiar. Ay, naatong ko sa kanya kay naka-school uniform sa siya. Same school. Ay, walang klase naman di ako. Ay, magdali ko. Teacher sa math subject. Mao nga no worries. Dili ka late. Ako naman siya nag-check sa attendance. Ay, thank God. Sige na, oy. Nag-subject na ta. Tana. Tuwa para ba to third floor? Tana. Uy, ay, ano pa? Nag-answer ko diri. Uy, busy ko. Awan ako, nagalig siya pa si plat ni mo. Pagkalitigan ni tanaw si mong uwa nga dapit. Ay, kikinahotan ka. Demetrio, what happened to you? Sabang ka na? We're having a quiz. Are you done? Not yet, sir. It's almost time. Yes, sir. Sige mo ko pamantay. Nakapisto sinuon ko. Sir, na diha. Gwapo gid si Ron, no? Inya, gwapasag ka. Oo nga, match, ragid mo. Uy, ikaw ha? Nanipo ka pa ya. Usam ka, uy. Excuse me lang ha. Hi, classmates. Pwede ba share ang table ninyo? Share a seat with a friend. Mamayag ka na ko? Oh, happy today mahuman na si Mister. Pagkagali sa sunod, di na ito magka-classmate. Gawas lang ko na maging-classmate ka po ka na ako. Pawayaban na kanaan. Ron, ang tinuod. Dali ka lang sa di kumaon. Tungod kay gwapo ka, buutan ka. Pero, dili pa lang ko andam karong panahon na. First year pa lang ko sa kursong AB Psych. First semester pa. Taas pa kay kong latasun. Di kasaan na lang ako sa akong parents. Nga mo focus una ko sa akong pagtuon. Dili lang una akong musod anang uyab-uyab. May mo ko rin mo inspirasyon na. Dili ko magpapadlong mo. Dili ko makatag na sakit sa ubo. Pagkaon ko ikaw umahalon. Tabangan. Asa pa'y gusto mo. Sugta na lang ko. Dili ko gimamahay na ko, Chelsea.
sa ako si Ron, Chelsea. Unsa man, uyab mo? Muyab na siya pa. Pero, uwa pa na ako sugta. Wala. Nanong nagsige naman mo kuyo-kuyo. Ganahan man siya magsigig ani sa ato. Magdagbisag unsa. Friends man sad ni. Anak, dili ko ikaw dinan nga musud na ang usa ka relasyon. Ang importante nga mahibaw ka kung unsa yo'y imong priority. Ang pagtungha o ang pag-uyab-uyab. O imo bang ibalanse? Aron dili ko masuko. Kailan ko lagi? May ko ikala kong simba. Tapi na ko basig hagad mo. Di man yung ka. Nagtaon man ko nga, irihis ka? Katuloy ko kuno. Kami lang si mama ug papa sa hagad magkuyog sa pagpanimba. Kung dili ang akong manghod. Karon pa ta magkakuyog sa pagpanimba. Kay karon pa masagutog kini papa nga magkuyog sa pagpanimba. Ay, salamat, Lord. Pwede, nga man namang misa. Nadawatan na itong grasya sa Ginoo. Mag-snacks na ta. Sa dili ko pa ikaw ihatod sa inyo. Ayaw na. Ha? Nga naman. May isulti ka na ko, no? Oh, may isulti ko nimo. Oh, may ipangutana sad ko nimo. Kuyuwan mo sa daanan. Unsa ba na? Sulti gid sa tinuod ha. Niabaya ta sa altar sa Ginoo. O naidagang mga santos. Ni Mama Mary. Uy? Ni Senyor Santo Niño. Oo. O ang tanang mga anghelis. Di ka kumamakag mo. Love, pagit ko nimo. Love kayo. Magantos ka kung panguyab ni mo. Magpaabot ka kung kaluyan ko ni mo. Kung dili ba di ka love? Sige, gisugutan na ka. Sure? Atubangan sa tanang mga santos o mga angeles. Gisugutan na ka. Busa, ikaw, dili o dili ko nimo angin pasakitan. Dili ka magpakasa og laing babae. Ikabaan ka kita ko. Kaya nagklaruhay ta atubangan gyud sa tanang mga santos o mga angeles. Ka-cute siya mo kasi Kristo, eh. Pagkusi ako sa akin. Pumati mo ka. May galing ko siya na. Wadi ka kawati kahok. Uy, nga ta sa sabana. Thank you pag pinuang. Okay. Happy kay ko, Chelsea. Happy kay ko. I love you. I love you too. Congrats to us. Congrats to us, babe. Sus! Congrats na tong tulo, oy. Nagtanungan kita graduate og same course pag yun. Kaya kini si Ron, i-ship manuglaing kurso nga parehas sa among kurso ni Chelsea. Ano magka-classmates lang kita sa tanang subjects. Walang yung iwanan. Love good. Ron, Chelsea, Mia, sabay na kita mag-celebrate. Adyo sir. Mabitagig na akong parents nga kung palasad ang selebrasyon sa amo. O kamanusab nga pamilya ni Chelsea ang amo yung bitahon. Sure. Happy 6th anniversary to us. Happy 6th anniversary to us, babe. Time flies, kid, no? Naabot ta og 6 years nga mag-iaway nga grabe. Naay ko may lalis, pero di man gina malikayan. Apan, mapatcha up naman sa dayon. Kaya mo paubos na galing sa atong pride kung sige sa may nagkasama. Di sa mga sensitive kayo. Okay rin ito relasyon. Hassle-free. God gave me you.
And God made you for me. I love you. Huwag nagsama tang nagkatapos sa itong kurso. Huwag may ninutang trabaho. May ng income. Sing-sing? Will you be my wife? It's about time na hindi galing nga. Maging matagkaugaling ang pamilya. Di ba? O bisag may pamilya niya ta. Dili ka pa ito kalimtan ang ato mga parents. At huwag po silang tabangan. Yes, of course. Then, will you marry me? Yes. Yes, I will marry you. Thank you, babe. Thank you. Chelsea and Ron, I now pronounce you husband and wife. Ron, you may now kiss the bride. I love you. I love you most. Gihatag ka na ako ni Ron. Malipayon ka ayo ko. Huwag ko magmahay sa akong ex-boyfriend nga nahimo ko ng husband karon. Sa pagkakaroon, may duha na ning anak ug may umaabot pang usa. One big happy family na mi. Dinhi na lang ko kutob og more power sa RN.